Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, "O Ginoo, ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari." Ang kusog sa Ginoo naghatag og kalipay sa hari. Mao ni ang sa unang mga panahon, wa pa matawo si Kristo, ang kanunay pilion sa mga tao nga mahimo nilang hari kana gyung tao nga kusgan labaw sa tanan. Mao na diri ang nahimong hari nga gipili mao si Saul, anak ni Kis, nga taas kaayo nga tao, siya'y kinagwapuhan sa tanan o kinatasan sa tanang tao. Taga-abaga ra kuno niya ang ubang mga tao. So pasabot siya mao'y pinaka number one. Pero pag abot na ni Kristo, mga igsuon, lahi na siya og gipili. Ang mga sinalikway, ang labing ubos. Si Levi, usa ka makasasala, sinalikway sa kadagkuan sa mga Hudiyo og sa mga pari. Di man ni sila paapilon og kanang worship adto sa templo kay i-considered ni sila nga mga outcasts, mga makasasala. Pero si Jesus nga maoy manluluwas, ang iyang gipili mao ning mga sinalikway. Nigilingi ako na imong tupad ing na mupili ka na mga sinalikway. Ana. Kamong mga naghatag og kaning mubutar ta ba panahos eleksyon, mubutar ba ta na mga tao nga sinalikway sa katilingban? Aw, depende tingali. Pero nganong mao may gipili sa Ginoo ang mga sinalikway? Kay gusto niyang ipakita nga ang iyang kusog, ang gahom sa Ginoo, maoy maghatag og tinuod nga kusog sa usa ka tawo. Kana bang ang usa ka tawo nga gi sangunan sa pag himo og mga butang dinis kalibutan nga makaayo sa iyang isig katawo, dili gikan sa tao mismo kung dili gikan sa Ginoo. Mao na si Hesus sa iya sang pagpakatawo sa kalibutan isip manluluwas, wa siya magpractice og wa siya mag-train sa iyang kaugalingon sa kanang pagpatay pinaagig espada, wa siya magkat-on anang para gubat, wa sad siya mo eskwela para ang iyang hunahuna mapuno sa kaalam o kabright. Unsa may gipuy-an ni Kristo? Ang kakabos, ang pagkasinalikway, ang pagkadinaog-daog, gani hatod gyud sa iyang kamatayon. Pero diin man siya kusog nga iyang giluwas nato? Ang kusog batok sa sala. Kay daghang ay mga tao kusgan kay lawas pero huyang kaayo sa sala. Daghan kay mga hari, mga prinsipe nga kusgan kay sila lawas pero mapildi ra sila og usa ka babae nga huyang kaayo. Sama atong Samson og Delilah, di ba? Kakuan mo na istorya. Daghang mga hari, daghan sa kayong mga pari, apil pa mga obispo, mga kardinal, nga mga tag-as kay ranggo, mga bright kay tanan, pero mabuntog lag pari, mabuntog lag mga kaulag nga lawas nun, dili makapiog, matumba lang dayon. Daghang mga bana, mga managers, dagko kay ranggo sa kompanya, pero mabiktima lag sekretary, mabiktima ganig maid, huyang kaayo. Nilingiyay mong tupad, nakusgan ka o huyang? Kamong mga ginikanan, lig-on kay mo, dagko pa kay mo mga posisyon tingali, napay uban mga principal, mga superintendent sa eskwelahan, mga managers, ma pildihon lag anak, sige yaw-yaw, kasa dayon. Sige day yaw-yaw. Pari, sige day yaw-yaw sa kristan. Ah, na, pildi na. Ang ato gyung kusog, kinahanglang isintro diha sa pagbuntog og sala. Muna diri sa atong ebanghelyo, ingon si Kristo, "Ako doktor, ang makasasala masakiton. Nianhi ko para sa mga masakiton, para sa mga makasasala." Unsaon man pag-ayo sa doktor sa mga makasasala, kinahanglan ang doktor, or unsaon pag-ayo sa doktor sa usa ka masakiton, kinahanglan ang doktor way sakit. Kung ang doktor gani masakiton, way kapuslanan kay di na siya kaayos masakiton, musamot ang sakit. Naa tay kataw-an ang kanta ni Max Surban, kanang ang title "Upaw". Niya ni adto kuno ang tao nga upaw nga na problema sa iyang kaupaw, ningadto sa espesyalista, pero nagduda kuno ang pasyente kay ang doktor sa purtis ang upawa. Unsaon pagtambal niya sa kaupaw nga siya sad upaw man sad? Hibaw mo giun sa pagtambal, matod pang Max Surban siyang kanta. Niingon kuno ang doktor, "Ayaw lag kabalaka anang imong kaupaw kay madugay maanad ra ka, pareha sa ganako, maanad ra ka." So nakatambal gyapon siya pinaagi sa pag-advise nga ayaw na lang nagproblemahang imong kaupaw kay madugay maanad ra ka. Pero si Kristo way sala, mao nang nakatambal siya natong mga makasasala. O kinsa mang tawhana ang lig-on batok sa sala? Kanang tao nga moangkon nga kun way Ginoo, wa gyud ko'y mahimo. Kanang taong mapaubsanon, kanang tao nga kanunay musangpit, dili magpakaaron ingnon, musangpit gyud og musandig og musunod gyud sa Ginoo. Si Saul, nabuntog sa ni siya sa iyang mga kaaway, wa siya kadepinsa sa Israel. Kinsa may nipuli niya? Mao si David. Si David nga huyang kaayo, gilig-on sa Ginoo tungod kay naningkamot man si Hari David sa pagbinuotan og sa pagtuman sa sugo sa Ginoo, dili pagtuman sa iyang kaugalingong gusto. So hinaot unta kita dinhi mutuman kita sa sugo sa Ginoo. Tingali usa sugo sa Ginoo kaning pagpalit og slot, no? Mo na ako isip inyong pari, wa biya sa ko magpabaya, no? Sige sa kog palit og slot. Kada ra noon simana ko mo palit og slot, pero kamo gusto mo kada adlaw, okay sad, og kada buwan, okay ra sad. Di lang sa karon kahatag ninyo og update tungod kay ugma na lang pamasubay karon, manindog na ta.